Kahayag scam sa Alabel, sa Sentro Alabel. 40% ang lakin sulod sa 10 ka adlaw. 30% ang dili nga kuhaon ang ilahang anak. 50% kay hapit na kuno ang ilahang anibersaryo. Ikatulo ka bulan nga anibersaryo sa kahayag dinhi sa Sentro Alabel. Plus, matag libo, utangan kausab og 1 ka kilo nga kuhako nga bugas. Daghan kayo bang nadani? Daghan usab ang nabiktima. O usa ni ana, ako na. O usab, wala pa matagam sa kadaghanang katawhan dinhi sa Alabel. Apan dili lamang ang mga taga-Alabel ang maong nabiktima, kay daghan gayud ang nagbutang sa kalain-lain usab nga lugar. Aduna pay mas kaluluoy kay bisa na lang ug usa kad 5 duling wa gayud kadawat sa ilahang tubo sa maong kwarta sa kahayag nga nahimo na karong kangit-ngit dinhi sa lungsod sa Alabel. O gingon man, dili pagihapon siguro matagam ang tanan, kay ang tanan biktima man gayud sa maong iskap. Biktima pa mo dinhi sa Alabel, dinhi usab sa Alabel nahitabo ang kapa, nahitabo usab ang alam ko, karon ang kahayag nga nahimo kangit-ngit. Daghang salamat guys.